unsa may nahitabo adtong show cause orders ni DPWH Secretary Vince Dizon patok sa duha ka opisyal sa DPWH dinhi sa ato, apil na si Danilo Villa. Gawas ni Villa pa-explicar sa pasangil nga lavish ang lifestyle, luxurious ang iyang lifestyle, si Attorney Brando Raya ang pangu sa legal diya sa Road Right of Way Acquisition sa Department of Public Works and Highways. Ngano si Villa ramay narilibuhan? Absoluto ba si Raya o dunay laing kaso si Villa nga ingon sa iyang pagkasuspenso? Kuwang og transparency ang mga proseso diha sa Department of Public Works and Highways o critical na. Kay kung gusto ang DPWH mosalig pagbalik ang publiko niya, iyang ipahibaw unsa iyang gihimo pagpanlimpyo sa iyang kaugalingong nataran. Moingon lang ta, girilibuhan, way kaso, gitangtang, way kasong gipasaka, wa gani pagdetalye unsay ilang mga atraso, magduda ang publiko nga kabahin is pag-ulog-ulog o kabahin na ni sa mga paukyab sa administrasyon nga wa gyud mahitabo ining investigasyon sa grabing kinawatay sa mga flood control projects dinhi sa ato.